Ako si Pidi, ginaingon, bugat nga pasununon sa ginikanan nga makaanak o PWD. Pasalamat gyapon kita sa Ginoo, kay grasya man ang dunay anak. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Hoy! Baby! Nato sa baskitan si Bernie! Nga naman no? Nakakita sa bagay! Unsa? Grabe po ninyo. Kaya ba mo nga amang ng akong anak, anong sungugon pa man ninyo? Kung kamo ba kay naamang, no? Unya, ako yung bugal-bugalon, usaman, bugal-bugalan ta mo. Ay! Sugot mo. Ay, sorry kayo, Noy Pide! Sorry kayo! Sorry, Noy! Pasayloon ta mo, ha? Pasayloon ta mo. Pero, Sorry, Noy! di na ko gusto nga mausap pa kini, ha? Tanaber ni, mamauli na ta. Sa sunod, kung gilaay ka sa ato, ayaw pa doon ni mga bugal-bugalon. Kaya dili gani ko kung magkagawanta na, tingnan mapatay ko ni sila. Bye, Noy Pide! Mo gani nga dili ka magpadoon nila. Bahalag mag-inusara kay sus, bugal-bugalon ka ni mga tamana. Maluin maguguli mo doon. Ay. Parehas kitag problema, Pidi. Nasa akong anak nga babay, bugal-bugalan lang sama niyang mga babay. Pero, maldita man si Luta. Di palupik, uy. Bahalag magkalisod siya tabi. Ambot sa doy. Naugtaghan mga bataan kung karoon nga bugal-bugalon kayo. Kasagaran sa mga bagong tubo ron, huwag batasan. Dili ba ka mga respeto sa ilang isig kayo? Maog yun. Sakto yun kas imong gisulti, Pidi. Mamanggadi nga gipa-eskwela gyud na nakuslota sa SPED kun special education aron makat-on na si og tarong nga pamatasan. Mas maay gani pa ng mga PWD sa Manila ni Luta o Bernie. Kaya may respeto pa sa mga tao. Masama na itong idara na. Mo nga kita sa mga ginikanas mga amang nakat-on na lapog og sinyas nga inamang aron magkasinabot ta. Ha. Unsa? Naibuka ni Luta? Ala, unsa man ko? Wa taon ko makaluto. Mamuhi na karong taon-taon ang spell class. Magdali kong luto ni. Kaluyan ka sa Ginoo, anak. Hindi man lagi nisluta. Namuhi na day mo? Kaluyan ka sa Ginoo, Luta. Pastilan. Ay, mamalit na ng taglutong daan din nga sudan. Ug saon nga, nalingaw magkukuri-kuri din isbay. Nalimot kog lungag. Kadit ha, kay mapalit pa ko. Kamu nalay palit ni Luta? Nala. Ay mo pagdugay ha. Kay aron makakaon na dayon mundo ha.
Lota? Lota, nga nung nagsige kag suka? Oo, nga nung mihila ka man, ha? Nga no, Lota, sultihi ko. Unsa? Mabdo si Lota, Marilo? Oo, pwede. Kaluoy. Kasi mayamahan. Insa pa, hindi si Berne. Unsa? Ang akong anak, ang tagiya sa gimabdos ni Lota? Lota, Berne. Ha? Aron di mo sugsugon sa inyong mga classmates diri, magmudyo na lang mo sa bahay, ha? Ha? Sa bahay na lang mo. Ayan, huwag ka balaka. O doon ko sa bahay ninyo, okay? Ha? Ha? Berne, ha? Okay ra ba niyo mo? Okay, maayo. Lata, ampingin ang imong bibi nga na si Mutian, okay? Tiyan. Nya, di lang ko madugay. Bangay, Royal ka, amping mo filme, ha? Ansay, Ginoo ko! Manganak ka na! Pige! Dato na to sa ospital ang akong anak! Manganak na slota! Dali, oy! Nausa ka man! Ha? Nausa ka? Nag-inamang ka man ni Noon! Ay, anong di, oy! Sorry. Naratol man ko. Hindi mo ako na sa ospital. Takihuno niya ako. Berne! Anak! Kumanis, Marilo! Si Marilo, si Luta sa ospital. Kaya mga anak na si Luta. Berne! Salamat in taon kay dali ra kang nanganak, Lota. Ha? Oh, bitaw, gwapa ang inyong anak. Ayaw na pagtabi diya kay Luya kapag kayo. Bago ka pang nanganak. Ha? Pastilan! Magkalingaw na kayo kung apo. Uy. Sa bani, lisura ini. Nag-away man ang duha. Ay, atuon ako. Aron mahusay, mahilom. Ay, sa bani. Buwag mo, Berne? Ano man ta? Oy, may uyaw si Berning gwapa. Ha? Mura tag unggoy? Ay, murag unggoy? Ha? Murag unggoy? Ay, pastilan. Mayuyabang kuno ka, Bernie. Mabuwak ka ni. Tinoon ba ni? Ha? Pasultiun man. Ha? Di maayo, Lota. Silo sa deka. Lota. Ay, sos. Lota. Labang ko na taon ka niya.
Silos-silos, kay may anak naman taon mo. Huwag man lang nakukuha niyo mo, Jol, ha? Ha? Waday mo makahimo day taon ginag-away. O, balik, ugma. Ha? Ay mo pag-away-away, bati na. Sige, anto na ko, kay matagdan ko ninyo, ha? Ay, babay ninyo daw, ha? Ida, you're welcome! Uy, yan ang singgit magkaluta. Gusto kang mo jirjir sa imong asawa, Berne? Isa na ni. Ha? Kasi one round ra. Kung mo baliban, imo rin lugusin, Berne? Ay, sila na. Ay, o lagi ba na ka? Pero may baliban man ang imong asawa. Ay, pamugos. Hoy, nanghagis mongod ka. Berne, usta na. Usta na ka na, Berne. Usta na. Ha? Basta na naluoy ko sa kong anak kay matod pa niya, bisag one round lang kuno. Pero nibalibad man si Gluta. Ay, nanghagis Berne. Suka na to. Magpadirdir lang si Luta. Aron dili manghagis ang iyang bana nga amang usap sama niya. Mga katama kasama ang kaagi ni Pidi, dinining tulumanon. What's the style? Manghagis ang amang kundili pa jirjeron style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.